Baligyan lagi nih. May kwarta ka talaga baligyan nih. Sugar bang labukan ng nukar ba? Lasa din mo. Malas gudi ka. Sa diyan lang akong turno, piti na ka nang nagpawasing. Pag-imo na. Di malas lang, di mo nagdagway. Kaya pa nga kamabot. Sadig lang ka ba nga ka? Ha? Sadig lang juga ka imo mo ang imo to racket. Mau ka niya, ako racket, pero di pa extra ka kung ingon ko nga, oh, imo na. Karoon na kay kwarta, karoon ka nakasapi ka. Nakasi ko ni kabaw nga ni parking sa dito. Di ba sa paghugas eh? Hugas na. No. Tawa ka lang. Ako mong ribayran ko. Marami kayo sa stick. Bakit? Ay, sunod. Malas ka. Yan tayo ng racket. Hindi ka ba't manapay? Sugar mo yun. Sugar mo yun. Sa kamay, Miki. Busy ko dyan. Saan misang inday ba niya? Yan na, busy yan ako na Ako na, Nay. Ikaw, Nay. Batay ka rin. Batay? Hindi ko palit. Ati ka palit eh. Bili. Kami na sabon. Busy ko na ako. Barato na ba? 200 sa kani. Kung taon manok. Ati ka umanap eh. Hindi. Ito namin, Nay. Ito namin. Hindi natat. Kaya ko nanay. Kaya ko nanay. Oo. Yeah. Oy, Bigo. Oh, Uy, hindi mo bait marapag. ha? Labi ara ni manukan dito. Tara mo lang Manok? Bigo. Grabe. Ano lang shuffle Bigo, Bigo. Kaya bala na Bigo. Ako'y bahala, pila mo panibaligyan naman eh. Pila na. Uy! Kamu na bahala na, pila na oh. Huwag sa mga manok ka, stylist! May tarawar ko ng manok ka. Stylist na pa yung kina. Tara, stylist. Oo. Talawa. Uyawa ng manok ka, magduko, masikin. Pulingin. Taro, dali na. Mas kamera oh, tarawa. Oh, ang kamera oh. Oh, tara kamera ha. Oh, tulingig ha. Napali! Ang bali, oh, sorry. Ano tulig? Naunsa mo. Ang agay gi. Sari manuka. Oh. Kaya dalawa. Oh. Gisagpa rin sa kasawa. Sagpas mo Ano sagpa mo na? Ang sige ko hapos pandok ako sa nalimtan nagpuhap-puhap na. Mo na niya. Okay, kamo lang bahala na. Main gani wa ka sagpas mo kasawa ikay tulingig kung taro no. No. Kuya ko kamot ang mga asawa. Manok pulingin mo kayo unsa na kang tao mi sa paon sa? Hoy. Saksi mo ha, ang ibaligya, tulingig ka manok. Oy, di na sa saksi tanan oy. Katoliko na puro sa uban. Oo. Tanawa. Balik. Oh. Patay talagang monetary na to eh. Ha? Unsa ka siya? Ala siya ulit tutuyok siya ulit. Tutuyok? Balina. Ari ni tutuyok sa kamungay. Pila mo ni? 200 sana, 200 para ihaw na ba? Oh. Ikaw na pre. Para suman ba? Ako'y bayad. Nya ikaw apil ka kaon. Ha? Ano tag sagat to sa mo sakto ba? 200. Murag ingana gistorya hagin. Ano? Oh, sagat. Sa buwan na, ito na usaman ka, oy! Lamig ka kabunggay yung Ani, ang ako'y mo palitin ni sa more mo ha. Way labot unod. grabe sa nimo eh. Ay grabe. To sa ospital talawa ra ko no. Ana matanaw normal oh. Oh, ngano? No. Ngano? Ano ko magkabay sinyo taon? Grabe sa nimo eh. Biya para buya. Pila biligyan mo ni. Sinto sa Ali mo na alis gatos. Di mo gid kayo. Bayra ko na sa gatos. Gilaglaw-glaw sa ni, makakiglaw ka ni. Mahal kiglaw ka ni. Isa mo naglaw ka ni. Ang anak kita, anak naglaw ka ni. Sige. Palitan ka ni. Palitan na, bayaran na kaya. Tuloy kita, loya. Ang gani ko masagpay sa asawa. Okay, nihimit ang lawa ni. 200 para pala kong kwarto niya. Sama niya ako palitan kong lamas ani. Ako ba? Usab ko, eh! Apel mo ko! Labas sila naglaway ko, sakto naman. Laway. Bantay ma. Salamat kaya. Oh, selamat dito. Bantay ma. Kuhaan, nagbalik ka ni ha. Oh, nausa lang. Ako naman ang manok ko. Oh, Ya, baka ni. grabe yung pagkasagpon. Grabe, ha? Gingon sa mga pagsagpon. Bunga! Rara!
manok. Puluyan na kayo. Hala! Ano? Higot naman kami sa manok. Asa kong manok? Ay! Kani, Judes Papa. Uy, Ay! Pa! Namalagi ka dira. Asa naman tong manok? Anong higot naman lang ito nga dito? Ay, naamo ginisuri ito, nak. Niya. Nangitag manok ba? Kabaw Kailan ba ko dito ka itari? nga? Para dito sa kong birthday. Yung sa katong mga tawanan, naada na ito na, namalit ito manok niya. Asa naman? Agatong ko sa size 2 ang gitaso na to. Taas gito ka may ganyan. Agatong ko sa gikatos kahoy, kung gitong kapitong bagon. Yung sa akin Ano, nakapangitaron. Ano to, pakitaan lang, ikalimang lang to, doon ba to, nawawag to kalayo niya. Hindi ka kayo bahala to. Gamay gilamas bro. Sulit kay sabaw no. Ay, Oh, di. ba. Basin nga kung kita na po yung igo, tas gaba ito nga, ang manok, nagkanaan ang manok. Makita ba siya magbakanaan na po tayo? Ul matulingig ta. Oo. Ato bigi. Gibayaran ko na to ano ti kinawat ang sa mga bro. Ay, lagi, baylan to na to. Unya, wata kayo pa nga gikawat na ito. Ayo! Kanang maing adlaw. Pwede mo tayo. Matalan magaga. Kanang time pa. Murag, kamo tong nipalit sa manok sa akong papa? Ha? Kasi may ka, Di, kay nisulti magod siyang ang usa ko nung size 2 ang gitason. di na ako. Yang usa, kay kusog mga kat. Katka. Oy, Hala. Pero, tarsan lagi ko tarsan. di, murag kamo jud tong nagpalit sa para na ba to sa akong birthday ang manok. Usa! Usa ka pa. Nangingiki. Usa may gikaunin niyo. Ang lagi guys. Wato bang minimo nga dyan ko may keke. Di mangiki, minimo to. Ay, digyot. Kamo ko to. Kamo nagpalit sa. BTB, BTB, Cebu, break it down.